Hello guys, welcome to our video. Karon atong nakoy gamon nga video. It's about Bilena Pro Flawless Finish Foundation. Mani siya. So actually kapila na siya nagamit but na-stop lang na siya gamit kay katong nabuntis ko. Then basta na paraben bitaw ang product, modify sa bitaw gamit. So ang hita po, in-stop ko makeup and then nakoy duha ka shade dire. Mao ni ang actually kani siya paubos na kan beige. I am in the shade beige. But then the second time nga katong hapit na siya mahurot sa nag-work ako. Hapit na siya mahurot, nag-decide ko nga mo-switch mo try ko sa lighter na shade. So akong gitry ang Oriental. Klaro ninyo. Hindi siya ma-focus. Basta mo na to siya. Hindi siya ma-focus. Nakagamit ako niya kasi ang hitabo magud nga nakuan siya kay gigamit na ko ni siya katong sa among silingan nga kung naay magpa-makeup bitaw na ako. Mao ni hong gigamit nila. Ano? Mao ni kay mura puti-puti man sila compared na ako. So mao nang nakuan siya. So daghan ang nakagamit ani kay kadaghan siya magamit kay daghan magud consist of 30 ml of product magud siya. So ang atong buhaton karon since napa man po isod ang beige. So kung imo gyud siyang tan-aw no. Mao gyud kay siya color. No, in person. Imbis mag-expect ka sa beige nga mas brown siya kay ang beige magiging darkest color nila. Kung imo siyang tan-aw sa personal, mas dark ang Oriental. Nga unta ang Oriental is ang puti. Mas dark yun ang Oriental kung tan-aw nimo. Pero ato siyang i-try og apply. That is the purpose of my video karong adlaw. Dark siya ang ilok dai. So, dili ta maglangan no ato nang i-try. Adi ka lang taog clip para sa atong bangs kay ang bangs ato dai kusog kay maka-amil the pocket. Don't mind the ilok. Yan ang mga bag-o mga anak no. Ang diri nga side no ang beige, diri ang Oriental. So let's try the different apply. Actually kung magamit ko og foundation, nakita na ko sa YouTube nga mas nindot gamiton ang atong finger kay mas nindot siya og kuan labi na kung ato ra siyang i-swipe. Actually guys, mo siya puti kaayo siya sa ako. Ang panet. Mag-oxidize siya kanang pirmirong kuan pa lang yung mura puti bitaw siya. Actually ako kung magamit ko bisa magamit ko foundation, magamit ko og powder na kinang. Kay para mo matin ko kanang ang sinaw bitaw. Siguro ang ilang nang sinaw kung naka sa aircon kay murag lamig sa tan-awon but if magpadbuad bitaw kag init ag human kay nakay lakaw og dong ka og mall then murag ko para nako hat mo comfortable. Kay init mo kay ang panahon. Yeah. Mura og mas masinaw na kuno sa mag-oily labi na ko oily skin ako type na ko is oily skin ko. So mauna siya si beige. Taran! Before and after. So as you can see naman, naglighten up ang akong now. Nara siya sa medium coverage, not full coverage. Okay. So the next thing I'm going to do is try the Oriental shade on the other side of my face. The Oriental on this side. So makita jud nimo ang diferensya. Puti gid ang Oriental. So dili siya haglok igawas sa bahay ba. Bitaw lami kay kang makeup nimo. Ni nagawas mo sa kay magmahay ka. God, puti mo dito no. So nako ay ni Chido press powder ani in the shade of tan. In the shade of tan. Barato rin siya, wala rin siya kaabot og 100 pesos. Napalit din ko siya Watson sa Galleria Lunsa. So, ato na ipa. Okay, so sa camera mo puti ra kay siya tan-awon but in person shade yun na ko siya dahil namit itong foundation ka ng shade yun kaya hindi mo pwede na kang magbutang sa inyo di ko ipuganahan ng magbutangan itong foundation ako okay, so ang sapat ng button is atong eyebrow so nagapon ikan gapon sa Nichido. Okay, so guys, sorry to tell you gamay ng memory sa akong cellphone no? So nga ako nang mag-makeup then after that usap ako mobile ko dito. Okay, so manan sa lang na kayo and I'll be right back.
So ang ato na lang maghuwat na lang ta o pila ka oras kung hangtod kanus amo long last ang atong foundation nga ever Bilena nga atong gigamit sa atong now. So as tanang sa inyong mahinumduman kani siya nga side mao ni ang the beige nya kani may oriental. So nahilot ra siya sa katong powder nga hong gamit nga Nichido press powder. Nahilot ra to siya adto. So mao ni nga mura o kung ano po siya sa akong shade. Pero sa camera man good mura o puti ra gyapon siya sa ako ang tinuod na color sa akong bukton, diba? Pero in person doon ra gyud siya. So maybe sa suga lang ni siya nga reflect mo nang mura og nag-brighten up pag akong now, mura og lighter siya. Pero in person okay ra gyud siya. So ever Bilena okay kaayo ang shade para nako. Either pero para na mas ganahan jud ko sa beige para na kay as in Morena jud ko kana bitaw nagawas mo pa hindi ka mahandlok mo gawas, right? So okay ra na ho, pero ang atong waton karon ang wear test kung pila ka oras yan ako oily type of skin ko. So let's try. Ang oras na to karon is 9:56, so it's almost 10. Dapat na lang nato 9:30 na lang kung gikan sa akong pag-makeup. Okay, so let's see kung pila siya ka oras sa atong naong open. So pagkakaroon sa coverage, okay siya dai, okay kayo siya. Then ang price de ani is only 180 pesos sa mall. 180, so very affordable. Kapila mo siya magamit din mo siya kapila. Labi na working ka, tipid na tipid siya. So let's see sa atong as of now lang okay na okay siya. Okay, so actually guys, siguro kita kauban sa atong video sa makeup na to, no? Matagid ang atong bata nga manok na puti. Hi, manok na puti, manok na pula, manok na puti, ay. Matira siya, siguro kita gipahuman niya o makeup, bako na siya dayon. Hi! So karon guys na ako sa gawas nga makita ninyo nga tinuod ang giingon nga pares sa gilay siya sa akong shape. So nata sa gawas karon nagbitbit sa akong anak kay no choice no. Basta mumata na gani wala gyud tay mahimo kay magsige na lang kita gugos ani niya. Okay. Shade tay. Kanina ra gito siya sa lighting. Sa lighting nga gito kanina nga mura og puti siya nako. Pero in person nindot ka ito. Smart. Okay guys, so update nato karon ala 1:15. Replay ta gamay. Dito ko standby sa gawas. Kay kung ani ako sa sudbalay, ila to makita kung unsa ang iya. Ila to makita kung unsay diferensya kung nara ta sabay, di ba? So at least magawas sa gawas pud ta. Pero sa gawas dili init kanang kuan ra siya kanang landong kay sa panahon pa nato karon nga ting-uwan. So di ko siya nga as in landong kaayo. Ana ra basta landong ana siya. So nag-update lang ko 1:16, no? So mo ni nahitabo sa tong naong. Ay paduol ha. So wala na koy lighting pagkakaron. So ako mga blemishes di ba murag na cover man pud to niya kay nagamit man pud ta og press powder, so na cover to niya. Okay, so mag-update ako taud-taud mga pila ka oras gikan karon para sa final update. Hello guys, welcome back. So karon mo na niya ang akong last update, no? Final update na nako kung ang oras karon is already 5 PM. 7 hours na ni siya nga naa sa akong now. So as you can see, nagsinaw na ang akong now. Kung akong gitanaw sa wala ko gigamit na kanang mga social ayo na kahit sa ilang now nang atong tawag na oy kanang para basta kanang protide sa naong ito tawag. Since nga ako na-apply ang foundation sa atong naong, so ang ahorang gamit sa foundation di patungan dayon og Nichido nga press powder. Og so far sa akong nabantayan ang foundation naapa siya pero kung wala siguro siya ay press powder nga gipatong, medyo di gid niya makontrol ang pag-oil after. Medyo natangtang na pud gamay ang foundation. Pero not totally gid nga mautan siya tanaw sa imong naong, kaya hong tanaw karon sa amin okay pa man siya gihapon pero lahi ra gid kanina sa pag-apply. So it's been 7 hours naman sa, di ba? So it's not bad
So how much more kung dili oily ang imong now? So maybe this foundation musut yun siya sa imuhang type of kanang skin. Mas mulong siya kaysa sa mga oily skin. So recommended kini siya sa mga dili oily skin, kanang mga normal ra bitaw. Hindot kayo mga panit. So as you can see, ang akong kilay nakabahak. Karon mo pantay ang akong kilay nakabahak. Diba? So, dahil na flawless kay hanggang, diba? So, di mo makita kayo mga blemishes. Pero karon kita na nimo nga, naglutaw na siya. Wala na siya matiglaw, naglutaw na siya. Kita na visible na siya, unlike kanina sa ato ang pag-apply. Pero overall, hindot ang Bilena. It's because also, sa iyang price, makonsider na siya, nasad siya nato na tipid siya. Kay kapila mo pwede mo siya magamit. Kada kanindot niya is wala ka mo gamit og blotting paper. Blotting paper dito mo sa buto. Wala ka mo gamit og blotting paper. So nakatipid ka, di ba? Wala ko magamit og setting spray. Then nakatipid. Another na po siya sa tipid. Diba? So pasensya sa background, diga medyo kadung na mo or gauwan na dili sa mo. So na medyo sabak kayo ng background. Okay? So makatipid ka kung ka sa Bilena. Worth the price mo pud kay compare nimo siya sa laing na foundation. Dollar gyud siya kaayo para natong mga mommy no nang gatipid bitaw ta. So kanang okay na ni siya labi na og mulakaw ra ka nga na o okay ra po siya sa kanang nagtrabaho. Kay kung nagtrabaho ka nakasasod sa aircon, diba? So dili kayo ingon nga mag-oil at imong naong or something like that. So okay ra gyapon siya. So ang imo lang is parisan gyud siya nimo og press powder. Kay makatabang ang press powder para mas dali nga mag-oil up ang inyong face. So guys, that's all para sa akong review. Ginaot nga kung ganahan mo sa akong video, please subscribe na adra sa button bell. Thank you. Bye.